Pasko, gikonsidera nga espesyal nga panahon alang sa atong mga kabataan. Karong tuiga, napili sa lungsod sa Davao ang tema nga Santa's Toy Factory. Silbing pahinungod ngadto sa mga inosenteng bata nga libreng maka-enjoy sa mga giandam nga kalingawan ug laaganan. Sumala ni Davao City Mayor Sara Duterte, talagsaong okasyon ang Kapaskuhan, busa buot niyang malipay ang mga Davaoeños. We chose this because ang Pasko para sa mga bata. And we hope that this display will make the children of Davao City happy and bring a smile across the faces of both the young and the young at heart. Niadtong Nobyembre 22, opisyal nga nagsugod ang Pasko Fiesta 2019 dinhi sa Dakbayan sa Davao. Silbing usa sa mga major activities kun highlight sa city celebration sa Kapaskuhan. Ang Pasko Fiesta gidagsa sa mga excited na Davaoeños, gikan sa mga bata hangtod sa mga hamtong, kinsa gibatig tumang kalipay ug kasadya sa maong presentasyon. Nalingaw ang tanan sa mga musical numbers sa nagkadaeng performers atol sa engranding opening ceremony. Atol sa opening, gipasiga ug gipadan-ag usab ang 35th Christmas tree nga gipabarog atubangan mismo sa City Hall. Perfect 10 ang grado ni City Tourism Officer Jean Rose Texon sa opening sa Pasko Fiesta. We're very happy kasi maraming na-surprise at mukhang nagustuhan nila yung ating program. Lalong-lalo na yung mga bagong nangyari like the aerialist. Everybody was oohing and awing, and then pag-light up of course ng ating Christmas tree and the City Hall compound, parang ang mga bata lalong lain-o kaagad. Sa mga buot musuroy, adunay 3D wall mapping sa City Hall, sugod alas 6:30 hangtod alas 10:30 sa gabi nga adunay 30 minutes interval ug Pasko Fiesta Carnival sa Rizal Park. Alang sa RMN Christmas Special, Radyo Man ay Miginita, Tatak RMN.